Tagdawaton ta diri guys no. Ano? Diri sa click in ba? Tagdawaton ta dira ba no? Gani no? Mag-apply na dira sa click in Ya kabalo ka mag-DJ. Kabalo partner oy, ikaw kabalo ka partner. Tistingan na to. Musugot kay imong uyab partner. Ambot lang ani po. Uy, tistingan na mo na Sige, to. try na to partner. Mag-apply ta. Ay, busy. Nanagid. Doon na jud ka. Isa kay pwede na to tawagon Butang diri para makabalotag na bitaw diri nga maka-apply dag click in partner. Oh, tistingan na to. Tingnan na to partner no. Murugot di tao ba? Tistingan lang yun to kayo basi para madawat ka. Sige, sige. Op! Sir. Kadali lang girls, no? Asa mo ito? Namoy tuyo? Kanang kuan mga apply yung kami dira sa Oh, mga apply mi dira ba ako. Dira gud sa Pinag-hire magud to. pwede mi makasulod ra. Mangutana mi kinsa rin mo? Oh, bisa dai mo taga-on sa Nagatrabaho dira. Kuhan di ay, kami ang BT. Naka-on duty man gud meron. Kuhan ba? Kami ang BT, Barangay Tanod. Kami ang naka-duty ron. Taga-asa man dahil mo ay, pwede mo pakita picture lang or ID. Bahalag dili to ba ito nga picture basta sexy. Pwede sir na ako lang ang makapakita kay wala mo yung cellphone akong partner. Muna sa picture pwede. Ikaw ne? O ako na sir, akong kauban wala siya mag picture. Oh, ibili na kong cellphone si Roy. Yan, asa man yung lugar di ay kita di ay? Sila sa Villa. Yan sa Milya O niya. dira lang mi duha. Kasi may tuyo ninyo sa amuang Ay, kuhan. mga apply yun kami pagka-DJ. Pagka-DJ ba? Sure jud mo nga DJ yung applyan. Oh, basig pwede sa imo ha. Muna lang sa kadito kay Bitaw sir, kay seryoso ba kay? O bitaw sir, mga apply kita mi dira kay Kasi pwede naman may istorya sir. sa tinuod lang girl kay kuan man gud ba kanang dili mi kay nagapasulod pero wala mi kabalo kanang ingnan man yun sa akong amo gud nga kung isa tin malalaki o mababae ang mosulod amo yung investigate investigaman jud namo kanang ID diha. wala din mi dala sir ba nang Kanilang na try lang namin sir ba kung Sige ako lang sa atuon si kuan na ikaw say bahala ayaw pasudla atuon sa ako si kuan. Boss! Kuan ba? May mga babae nangita nimo duha ka buok. Ha? May mga babae nangita nimo sa gawas duha ka buok. Asa man? Nasa gawas. Asa may tuyuan ng mga bayahan, anak? Ay ang ikumbiyansa boss kay di man kay may mo kumbiyansa gani. Kanang duha ka babae? Oh kanang duha oh. Wala man gud sila. Ultimo ID picture wala di maklaro ba? Kasi katuning nanawag sa kuha. Nangita man kung ma-DJ, basig mauni sila. Nangita na gagawin ko di. Oh tama kay niyo man siya nga mo apply lang mo kuan. Tama mo man sila apply. Nana. Mauna siguro yung amo partner. lagi mo si ambat siguro partner. Kita. Ay, sir, may hapon ikaw. may Ikaw hapon. siyang bat, sir. Oh, ako. Ano man? Unsay? Nakadungog po may nga nag-hire og DJ ang Click FM sir. Ma-apply na Kamo tong duha nga babae nga nagkuhan sa kuha. Oh sir, kami Ito nanawag gabi eh? Oh, kami to. Oh, dato mi kay para makita na mo ba niya. Maulahan na mo kung ma-face-to-face ka na mo may sir na naka-apply na sir. Oh, kulang jud kog taon diri kay mga babae akong ginapangita. Daghan naman kog lalaki. Pasensya na kay mo wala mo gi pulot gyud man kay. Okay lang po sir. Sabot nun ni sir. Daghan man gud gi sulod-sulod diri di lang may dalan ba niya. Tapos mga wala akong mga butang diha. So, morning kitaan mo si BT, di yun ako makuhaan nga. So mag-interview taron, interviewin sa tamo, then maghatag po mong example kung paano ninyo ma-deliver nga as a DJ na mo. Eh base, madaot po tuloy na akong kumpag na tungod lang sa inyo. Sige, sige, So, sir. proceed ka sa purok, direta mo. Yes, sir, sir, sir. Sulod mo. Dire ba sulod? Direta Alam ko dahon na ni turok ninyo diri. Sir, oy. Diri ka partner. Lingkod niya. So, willing yun mo nga mo trabaho as a DJ. Yes, sir. Mo kaya mo gato diri sir kay mo jud. So kung interesado gyud mo, so nakoy mga pangutana lang sa inyo hano. Dire nagadawat ko dire kana yung tinud-anay nga kuan dili nang trabaho lang kuan sige gi absent di ko ganahan anak labi na ganang labi to'y pagkadamak kay ang atong studio aircon tapos na nagaming tindihan nagalimpyo so dili gyud dapat nga ang akong mga trabahante dia is kanang
nang gahugaw-hugaw kay na may mga guest dyan, ay mga to mayor, na mga dagkong tao dyan mga programa. So kana akong na pinakauna nga kuan sa inyo ha. So okay ta na? Okay kay na sa mga sir kay kuan man pud mi, limpyada man pud mi sir. So okay lang na sa mga nang imuha nga ginaingon sa mga kung unsay pa makita na mo dira nga naa mi dira sir, mag-limpyo man pud mi sir. Pwede kay na sir. So okay man ka mo. Then ako'y pangutana ron, personal ni nga pangutana na gyud ko ang sige pangalan nimo miss. Ode si Gigi sir or Jimari. Pila po yung edad nimo? 26 na ko sir. Okay. Ikaw miss, unsay imong pangalan pod miss? Ako po tayo si Juan, sir, si Rose, taga Corbata. 20 akong edad, sir. So, kuan, napoy pinaka-personal na yun nga pangutana. Ikaw Rose, di ba Rose? Single ka o nakay-uyab? Ay, kuan mo ko, sir, kanang nabumis akong uyab. Abot na mig 6 years. Nakay-uyab. So, kuan manggod ka ng pwede balik lang ka ugma. Balik lang ka ugma sa sunod interview. Hunti ka ko sa ugma. Balik lang ka ugma. Okay lang. Ngano dig na uyab, sir? Bawal na, sir? Dili gyud ko nagapasulod og nay-uyab ani nga kuan dai kayo. Kabalo na ka. Sige, sir. Wala to lang sa kanyang isa. Wala pa man siya na interview ni mo. Wala to lang ako, sir. Okay. So, ikaw G, kuan ka? Nakay-uyab? Nakay-uyab ka ron? Sus, kanagi problema sir. Wa pag yun na sa kong nauna ng uyab-uyab sir. Focus ko pangita og bagong trabaho ron kay murag nagikan po ko sa trabaho pero niyawa na ko nga nakoy gusto nga apply DJ kay nanawag akong kauban ba nga ma-apply daw mi bilang DJ. Mosa na ako ang pukusan na pud karon pero kanang uyab-uyab wala pa na sa akong nauna sir. Nya karon kaloy-an single lang yapon pero okay lang enjoy man sad sir na single ko. Ami ko magnakay-uyab. Wala di ay. Gusto pa man na mabot sa ako sir ay naman nagapanguyab sa ko pero wala koy plano lagi sir. Di sa ko anang uyab-uyab lagi sir. Okay, maayo na. Ay sa gid pag-uyab-uyab. Ako dili man ko minyo ulit tawag ko. Dawat na ka sa trabaho. Pwede na ka. Ikaw bang pwede na ka makauli no? So, Wala to lang ako, sir. so duty naman siya. Pamalitan naman ko ning bagong sini. Duty naman ni siya niya. Ikaw pasensya kayo ha. Kayo sinasako pwede mo yan. Bawal yun na uyab dire. Pwede na ka makapamali ko na. Una lang mi sa mga. Pwede na dai ko sir. In na yun sir. Oh, pwede. Ako'y bahala. Hindi mo. Dito ka sa kwarto na ako matulog ka ron. Wala akong kawan sa muli na sir. Uy, naunsaon ka? Wala ka na dawat? Hambong lagi ko. Wala ka na dawat sa radyo? Wala kay nanong ko uyab. Ay, sayang nga eh. Pero sige lang, kung sa radyo wala ka na dawat sa ako, madawat mo ka. Ay,